On-road parking ginareklamo sa Barangay Hipodromo City proper. Mayor Jerry Treñas nagapangabay sa barangay officials nga mintinahon ang panghawan sang dalan sa ila nasakupan. Sa dugang nga detalye, makupod naton si Zen Kilantang live sa Barangay Hipodromo, Iloilo City. Zen? Kate, matapos ang 60-day period nga mando sang presidente nga i-reclaim ang public roads, nagapabilin sa gihapon nga problema diri sa Dalan Fuentes City proper ang kagutok sang dalan. Wala sang sistema ang pagpark sa mga salakyan sa Dalan Fuentes sa City proper nga nasakop sang Barangay Hipodromo. Wala tuo ang pagpark sa mga pribado nga salakyan nga nagadugang sang kagutok sa dalan. Dugangan pa sa mga customer nga nagapakayo sa talyer. Suno kay punong barangay Juanillo Buro, nagakuplay sila sa pagpanghawan sang obstruction sa sidewalk. Apang aminado ini nga hindi nila masarangan ang pagsita sa mga naga on-road parking. Sa pa, hindi mo ko panitan, hindi mo ko panakop, way ko citation ticket. May kung dati pitas, way pwede. Tiway ko pwede na. Nalik ko mga bunisay pa kami na karon tomato ko daya. Ginaboy ko na nga problema. Eh, gusto ko gitana nga mga limpyo mga barangay ko. Eh, Nagpangayo ang barangay sang bulig sa Public Safety, Transportation and Management Office agud maaksyonan ang problema. Pangabay sang punong barangay sa mga driver nga magdulong lang kag magsugat sa mga estudyante kag hindi magpark sa kilid sang dalan agud mahapos sa tion sang emerhensya. Samtang ginapahanumdum naman ni Mayor Jerry Treñas ang mga barangay nga padayunon ng Oplan Hawan Karsada. Sa subong, nag-issue ko memorandum just to remind them na sige-sige gini nga aton nga paglimpyo sa aton. I am also tasking the barangay official nga ang tanan nga areas nga na clean up na naton kag na limpyuhan ang responsibilidad ara na sa ila. Nga dapat pasiguroon ta. Kate, nagaplano naman si Mayor Jerry Treñas nga ipatawaga ang mga negosyante sa city proper area, partikulara sa Dalan Aldeguera, Guangco, JM Basa kag Isnard Street agud ipaathag sa ila ang on-road parking ordinance. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.